Naagian na pud nako si Bay Ramon, mga idol. Murag mo apel siguro na siya og basketball. Unya karon ang bola iya kunong check upon. Suway ko la. Sige, bay. La la la. La la la. La, istorya bay, istorya ang bola. Uy hala, nausap man direksyon niya. Ha? Ah, paitsahan na, paitsahan kausa. Itsahan kausa, dara dara ring. Ring. Ada ri bay. Paduol diri bay, paduol diri. Ano ba? Unsa? Hapit na ba yung pista mo bay? Pampabuinas ba? Tura ring. Wah! Naunsa, wala ka gini kusog tawhana. Maayo na lang ni siya sa botilya. Unya karon nagpahinumdum siya sa pista sa ilaha. Oh, pista lagi oh. Pista ato mi. Di wato ka niya, di. Madto ko. Hindi mo ko madto. Madto ko. Ako ba'y mayo yun no, bro. Balag magabian ko basta madto ko. Ha? Ma madto ko na. Madto ba na? Supi ko siya ang orasa. Kaya andaw mo, di ka? Ah, sige, sige. Sige, Usa sige. Orasa. Mga 2:00 lang sa hapon. Ha? 2:00. Sige. Masting lipaya kay atuon man ako siya sa ilaha. Sayawan sa kuno ko niya. O, pare mo ako to, bay. Ay, Shot ba? Shot. Sige ko, suway ko dong. Suway ko dong. Oh. Suway ko dong shot ba? Ha? Pitong ko? O, ato na ka. Tanawa sa kanot. Tanawa sa na siya. Hinigo lagi kay na. O, sige dong, sige dong. Hinigo. Sige, sahi. Hala! Apita mo siya. Ah, ulit tayo, ulit. Tanawa ra, nag-usik lang kuno sa oras niya. Wala ko ni porsinto tong tiraha. Ulit ta, uli, uli. Sakay lagi ka bay. Oh. Di ba ya? Salamat kami bay. Oh, salamat. Wala. Ini pista kano sa amta. Usa may mga ihanda, ihanda gina ko pista. Ah, pagbot! Dili ko ko magbuot, surprise ako ko niya. Basta! Sabado bay. Ha? Sabado. Bay. Basig, ha? basig hubog sa kay ka na Sabado. Adi ko bay. Ah, Di ko magkuha ninyo bay. sige sige. Gunit bay. Tarong bay, tarong bay. Mahala ra bag tambal sa kuan bay sa akin ning tangos. Ako pasakay dari unahan, mga idol, ako ni Bay. eh Bay. Bantay ha? Basta ha? Ah, pista. Ako bay. Ako, pagtayo, pero Diyos mo na, dito dali ang usawa, anak mo. Ang Diyos mahal. Nandun ako kung pamilya ang pista. Karo! Sige, sige, sige bay. Lamat kay bay, advance. Bando no? Bato na bay. Kasal ra ba na kong kasal na ko ikagaw po bay, pero pinagkamutan ko magana ko sa inyo ha. Huwag eh, klaro na bay, kanako bay. Klaro. Klaro lagi na. Sila Alan wala sa inyo ha. Oh, sige. Di ka mahapit ani bay. Ha? Ah, mingaw man ayaw lang diri eh. Ako siyang giingnan kung dili pa siya mohapit sa iyang tambayanan. Dili na lang kuno siya kay mingaw man. Unsa man ni giinom niyo nga to? Ingon naglanlan kuno kag tungog dito. Ah, tama eh. Oh. Aw, dili di tinuod nga ang tungog dito sa manang mananggutay imong gilanlan. Walay! Walay! Bay, bay. Si Bay Ramon naglagot kay pagkakaroon ng istorya mga tao, mga idol. Istorya ko sa mga bata dito sa si Lolo Ramon na hubog dito kay ang tungog dito gilanlan ni Bay Ramon. Ang Go. Ang tungog krus tuba. Unya giubo-ubo si Bay Ramon, mga idol. Ni aksyon ko kabalaka kay sa kuysoy naman kayo in taon. O kung dili ni maayo sige inom o apil na sa tapon. Oy man Chris TV, may pa ipa-overhaul mo si Bay Ramon. Ah, ipachang shop na lang na kay murag ikaw na gina sa kaya man Chris TV. Tan-aw na lang pululubot yung ingko pisot. Kay bisan unsa niya kahubog makadumdum pa man sa ilahapon. Maayo unta kung naay kusog nga baha kay ato na lang ni siyang ipaanod. Ako no, dali ano. Ah, lahos na to kas kuan lungsod. Ha? Total lungsod, lahos. Yan, kaya. Ay daghang kuan na. Ako na, anak ko na. Ah, dihara ka, dihara ka. Papista na gid dari ba yo kayo trawa oh, mga oh. Nanay halad-halad ba? Oh. Ah, Dali ala to ba yo? oh. Ah, Way blima bay. Wala na magihagdan. ano? Ah, napa de eh. Pero bay, Ah, salamat sa inyo. ay. Ah, sige bay. Amping, amping, amping. Ato na ko bay. Sige, sige. Wala naman kay sinilas. Ah, nara de.